to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan nga ang sala dili unta maghari sa kasing-kasing natong mga katawhan, labi na natong mga magtotoo. Karon sang adlaw gisaulog sa atong nasod ang saron araw ng kagitingan. Sa may Bisaya ang kagitingan, magiting. Sa in English kuno na valor or balor. Balor. Na ay dungog o ang maong kuan kasaulogan sa araw ng kagitingan, gi-commemorate nato ang the fall of Corregidor, Bataan, Corregidor, kadtong nakig-away ang atong mga sundalo, kuyog sa mga Amerikano, batok sa mga Japanese invasion ni adtong mga 1942. Tanaw na kus Google, mga 3 months kuno to mo to the strongest natong resistance sa invasion sa Japanese og ni adto mga tuiga gi-occupy na sa Japanese mostly or the whole of Southeast Asian countries or territories. Og ang Bataan, Corregidor mao'y stronghold nga ning resist, pero napildi gyud sila pagka 1942 og maotong daghan kayong patay kay gipang kuan sila gi-execute. So atong iampo sad ang atong mga nangamatay sa gubat niadtong 1940s Second World War, mga Filipinos o mga dili Filipinos tungod niadtong kagubot niya. Iampo sab nato ang ato karong mga katawhan nga nagpadayon sa pagpaningkamot nga magawas nunta sa kaulipnan sa sala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga maluluyon, hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga gisantos pinaagi sa penitensya ug tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa paghigugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Mesak ug Abednego nga kamo wala mag-alagad sa akong mga Diyos ni magsimba sa bulawang larawan nga gibuhat ko? Karon pangandam kamo, inikabati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa cornetin, o sa tanang matang sa huni, panghapa kamo og simbahan ninyo ang larawan nga akong gipabuhat, o walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo mosimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang Diyosa ang makaluwas kaninyo? Mitubag sa hari si Sadrak, si Mesak o si Abednego, kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo nining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno o sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton, hibawi nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios, ni mosimba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sadrak, Mesak ug Abednego. O niya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. O gisugo niya ang pipila sa iyang mga kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Mesak o si Abednego o gitambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor og midali pagtindog o giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gisugba sa kalayo? Gitubag nila ang hari, matuod ka na kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos, ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, ug wala sila maunsa, ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Mesak ug ni Abednego nga mipadalanganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad, tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang gisugo sa hari, kay dili man siya buot nga sila mag-alagad o magsimbag laing Dios, gawa sa ilang kaugalingong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang katuigan. Himaya o pagdaig, hangtod sa kahangturan, daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya.
labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian, angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Sa kahangturan. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kaning. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Busa miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag, mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayod kamo nga mga taong gawasnon. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat ug sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ani adinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Naghisgot ang atong mga pagbasa karon og kahimtang sa ulipon og sa taong gawasnon. Lingiyay mong tupad, ing nagawasnon ka. Kamong mga asawa, gawasnon mo sa inyong bana o naulipon mo sa inyong bana. Kamong mga bana, gawasnon mo sa inyong asawa o naulipon mo sa inyong asawa. Mga anak, gawasnon ba mo o naulipon mo sa inyong ginikanan? Mga ginikanan, gawasnon basad mo o naulipon sad mo sa inyong mga anak? Ana. Kamong mga parishioners, gawasnon mo o naulipon mo sa inyong pari? Ang pari, gawasnon sad o naulipon sa parishioners? Kitang mga Filipinos, gawasnon ta o naulipon ta sa ato mga leaders, political leaders. Ang ato sa mga political leaders, gawasnon ba o naulipon pod sila natong mga Filipinos? Kung ingon ani ang atong mga pangutana, unya matubag nato siya with freedom, nindot kaayo. Ang ato lang konstitusyon, nangandoy gyud na siya og freedom. Freedom of expression. Gawasnon bataron nga mo express sa atong mga gustong isulti. Kitang mga Filipinos, karong panahon na, gawasnon ta o dili? Kamo nalay maniid ana. O ngano man nga naa maning pag-oppress sama atong panahon sa World War II nga ang Japanese ni-invade dinhi sa ato sa Southeast Asia. Unya gusto nilang himuong ulipon ang tanang nasod. Og dinhi sa Pilipinas, mo ni nga atong gi-commemorate karon, araw ng kagitingan. Mga 5 years gito, 1940 nga ris 1945, nga muratag gihasi og maayos mga Japanese. Daghan nato na ulipon, daghan sa kuno mga babae na rape og gipatay sa mga Japanese, mga sundalo, porting pinatianay. Gagubat, wala na'y eskwelahan, wala na'y trabaho, sige na lang dagandagan, siging tago. Unsa man tong hitabuan. Ug hangtod karon naagya po na Ukraine, Russia, karon sa kuno posible Taiwan o mainland China. Nya murar batag mo appeal sa kuno, mao mo toy gi-announce sa kuan katong atong leader sa military. Ganahan pa mo appeal? Nagrally sa ron dito sa Amerika na social media against sa ilang bagong presidente nga si Donald Trump. Nganong naaman ni kita sa dinhi, naa sa tay mga rallies, naatay mga siging hearing diha sa Congress, diha sa Senate, na mga kiha diha sa Supreme Court. Nya ni alang gyapoy mangumpan niya na mag-eleksyon kuno. Nya inig mag-eleksyon, gubot lang gyapon. Nganong ni amaning sitwasyon na. Nya gasto pa kaayo. Ang atong kagubot sa nasod, kagubot sa kalibutan, dagko kay gasto. Nangahasol pa ta, nangahurot pang atong kwarta ginasto, ngano man eh. Lingiyay mong tupad, inana, ngano man eh. Mangutana ba? Sa atong unang pagbasa, ni adinhi tulo ka tao, si Shadrach, Meshach og Abednego. Mga Israelita ni sila nga nabihag kay na-conquered man to ni Nabucodonosor ang
Israel o nabihag sila. Mura sa tubag invasion sa to sa Japanese nganis Pilipinas. Sa dihang gipriso na sila, gusto sa hari nga mosunod gyud silang tanan sa iyang ipabuhat. Labi na gyud ang pagsimbas mga Diyos-Diyos sa hari. Sila si Sadrak, Mesak ug Abednego di man mosimba kay ang ilang simbahon ang ila ra man gyung Ginoo ang Dios sa Israel ug mao sanay atong gisimba karon nga atong gitawag og usa ka Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao sanay atong continuation niining maong pagsimba sa usa ka Dios. Gikondisyonan sila sa hari og di gyud mo mosimba, ako mong iiksa sa nagdilaab nga hudno kalayo. Tan-aw natog makaluwas ba ng inyong Dios. Unsa may tubag sa tulo ka batan-on, mahal nga hari, di na lang ta maglalis ana kay ikaw goy hari. Og imo ming iiksa didto og luwason mis among Ginoo, iya gid ming luwason. Og di sad mi niya luwason, di gid mi maluwas, pero di gid mi mosimba ang imong Dios-Dios. Kanang ilang sinultihan ngayon ana sa inyong paminaw, gawasnon sila o naulipon? Kusga. Kusga pag yun. Kana. Mao na. Ang gawasnon ay nga tao, dili mahadlok mamatay, dili mahadlok silutan, dili mahadlok prisohon. Mao na'y gawasnon. Sa Team Marcos o Team Duterte, hayman nila'y nagpakita nga murag gawasnon. Naa ba o wa? Kana bang di mahadlok magantos, di mahadlok prisohon, di mahadlok patyon. Hain man ani sa Team Duterte o Team Marcos. Ako lang gining i-insert kanunay kay wa na. Hapit 1 month na lang mag-eleksyon na ta. Nya naara di aning duha ka teams ang dagko nga mga kandidato. Kanang mga independente na say pipila ana di amo panig sa Team Duterte, di say uban ni panig sa Team Marcos. Generally speaking, ang nag-contest karon sa atong midterm election, Team Marcos o Team Duterte. Ato sang i-check. Usa na nis ato mga check. Sige, tagmisa dinhi. Nya di ta ka maong mo relate ngadto sa atong political situation. Freedom. Kanang atong pagbutar, mo na'y pag-express sa atong freedom. Pero kung ang atong pilion, mga ulipon sa sala, ang atong freedom, maulipon pod sa sala. Muna ningon si Kristo, ang tinuod nga maulipon ninyo, dili si Nabucodonosor, dili ang mga Romanhon during the time of Jesus, dili ang mga Japanese during our World War II, dili ang mga Espanya during the Spanish occupation sa atong Pilipinas, dili ang mga Americans during American occupation sa atong nasod, kung dili ang sala. Nilingay mong tupad, nanakay sa. Muna pilio nato, di man gyud kalikayan, naabatay sala o wa, pilio nato nining umaabot nga eleksyon, kadtong mga kandidato, kandidata, nga minus og sala. Nya unsa may timailhan aning mga taong minus og sala, dili mahadlok magantos, dili mahadlok mamatay, dili mahadlok og atakihon sa ilang mga kaaway. Kamaong lig-on sila, dili sila dali nga maratol kung atakihon sa kaaway. Sama sa mga apostoles, gigluto sila, gipatay sila, wa mahadlok, sige lang yapong buhat sa pagsangyaw. Sama ni Jesus, buot siyang patyon, nitubag lang yapon siya tinarong, nya iyag yapong wa gyud siya mahadlok nga mosulti. Dili sige lang mong pangangkon nga ang Dios inyong amahan, pero nagsige mong paningkamot pagpatay nako. Unsa man gyud rason nga ako gikan man ko sa Dios, nagbuhat man ko sa mga buhat nga Dios non, nganong inyo man kong patyon, pruiba na nga dili mo anak sa Dios, na makak mo,
mga ulipon mo sa sala. Gisulti na ni Jesus, bisan pa man gilibutan na siya sa buot mo patay niya nga authorities during his time. Napatay ba siya o wa? Uy, tubag. Napatay ba si Jesus o wa? Kusga. Ano, di man mo ka mamutubag, naulipon sad mo. Napatay siya sa mga authorities. Mao nay atong gihandom karon nining atong Lenten season, labi na gid sa Holy Week celebrations, ang iyang kasakit o kamatayon sa cross ni Jesus. Pero atong gisumpayan, doon na tay Easter Sunday o Easter season ang pagkabanhaw. Nahitabo sa na sa first reading, si Shadrach, Meshach ug Abednego giiksas kayo, daghang naghilak ato tingali nga mga kaliwat nila, pero sa didto na sila sa kalayo, nakita nga nangatangtang ang ilang gapos o naglakaw-lakaw ra sila sa kayo, napunan pagyug usa, anghel ang kuyog nila, wa sila maunsa. Og didto nakita ang tinuod nga freedom, ang kagawasan na aragyod gikan sa Ginoo. Mo na si Kristo ragay atong manluluwas sa kaulipnan sa sala. Si Nabucodonosor naulipon sa sala. Kasagaran gyud dali nga maulipon sa sala, mga igsoon, kanigyong naay gikuptan nga gahom. Og naay gikuptan nga kwarta. Mao na peligro kay nang naa kay daghang kwartang kuptan nya naa sa kay gahom. Dinhi sa simbahan kinsa may dunay kwartang gikuptan unya naa say gahom. Kusga. Ayo kinaibaw mo ang pari. Nakaron unsa man say akong buhaton aron dili ko maulipon, kinahanglan ako ginang buhian ang kwarta o ang gahom. Unsaon man nako paghimo, ato nang gipangtukod og balay, atong gipanghatag sa mga kabos, mga masakiton, mga scholars, ato nang gipanghatag og sa ato mga workers, sa ato mga kapilya, ato nang gipanghatag didto. Nagtukod tag mga kapilya, nagpaayo tag mga kapilya, ginamit kining kwarta nga inyong gihatag dinhi, diha man sa slat-slat or diha man sa ato mga donations. Naatay Paris Finance Council, mao nay nagkupot sa tanang records og sa nagkontrol sa kwarta. Ako isipari, mudawat na lang kog stipend, ang tanan akong buhat dire recorded kay aron ma-monitor gyud ang kwarta. Ako nang gibuhian ang kwarta. Kay maulipo niya ako, anak. No? Niya kining gahom, kini akong gahom, ako sa ding gigamit, aron inyo kong sugoon. Ilingi ako, unsay sugo ninyo nako karon? Unsay inyong gustong isugo nako? Ang ako rong present nga sugo, giingnan ko sa parokya ninyo, pamaligyag slat, Father. Ikaw ragyoy makabaligya, anak, kay magselebrita sa Holy Week, magselebrita sa atong pista, wa tay kwarta. Mo nang gisugo ko ron ninyo, pagpamaligyag slat. Niya karon kay gisugo man kong pamaligyag slat, baligya ko ninyo. Ang problema, magpasugo basad mo. Kamong naay kwarta, kamong naasay gahom, ang saman, inyo basang ipaambit ang inyong kwarta o ang inyong gahom nganhi sa simbahan? Ipalit sa nagslat, o niya, ialagad na sa simbahan ang gahom. Naama mo'y authority para mo disburse o kwarta, kay inyo man ang kwarta, desisyon ni pinaagi sa inyong power na mo palit mo din hiog slat. Mao na ni atong update karon. Ang akong i-focus lang kay mao man ni atong immediate kanig yung God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Kay karon ra ning kutob May 3
less than 1 month na lang ni. So dako-dako para manida. Pero ug ato gining paliton, di man gini magdugay. Murag open pa man atong GCash karon, ato man ang gipana-flash dinhi. Pero ang akong GCash murag hapit na mapuno. So ang atong halin iabot nag 19,349 ka slots, na apay 50,651 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Di ba? Anya, mahurot ka ni. Dali ra kay ni hot doon. Kaya nga to rong sa YouTube channel pa lang nako, kamong mga subscribers, pila na mo kabuka ron? Pila na ni atong YouTube? Mga 243 or 244 na to, 1,000. Kaning 204, awa pa na ma-update, 244 naman to. Unya 50,000 raman ni ka slots ang available, tag 100 pesos. Siya ro kamong katunga aning 244,000 katunga ana. Mamalit lang mong tag 100 karong simanaha. Sunod simana wa na, hurot na. Pero naulipon mo sa inyong kwarta, kay di gyud mo gusto mo let go, moingon man ginang kwarta, tiguma ko. Mo man ginay i-demand sa kwarta, padaghana ko. Isa, uy, 1,000 naman ka. Himo akong 100,000. Nya 100,000 naman ka. Himo akong 1 million. Mana man ang kwarta. Sa unya, 1 million naman ka. Himo akong 1 billion. Nya maabot na kag billion. Himo akong trillion. Mo na way katapusan ang pagdiman sa kwarta. Mo na rong naatay mga leaders sa kalibutan o leaders atong nasod, purti ng mga datua na sila'y mga millions, na sila'y mga billions, nag-away lang yapon tungod sa kwarta. Way hunong makig-away pag yun tungod sa kwarta. Pero wa mo maulipon karon, mo palit yun mo slot, 100 pesos rani. Palit lang. Unsa may buhaton, ika pader, lisod man mi pader. Sayon ra kayo, pag-exercise lang mo fasting and abstinence. Fasting. Kaon lang mo kausas o sa kaadlaw, niya katong uban ninyong pagkaon o snacks, ayaw na to gastuha, tiguma to, niya nigtapos simana, ipalit og slot. Kitang tanan na gustong na ay freedom from the bondage of money, the bondage of power. Kanig yung money and power, mauniroy dagko kayong mga leaders or mga gahom nga nagulipon sa daghang mga tao. Nya kinsa tong maulipon aning kwarta o gahom, mao sa to sila'y maulipon sa mga tao. Si Nabucodonosor gusto niyang maulipon ang tanan, kay naulipon naman sa siya sa kwarta o sa gahom. Kinsa ron sa atong mga politicians ang naulipon sa kwarta o sa gahom? Ayaw na nagbutare. Kana bang mga politicians nga siging pangwarta? Kana bang mga politicians nga i-impose gyud nila ang ilang gahom? Di na nato butaran. Pilion nato kadtong mugastos ilang kwarta para natong tanan, o kadtong andam nga moalagad sa atong katilingban aron masumpo ang kaulipnan sa sala. Sa ato karong nasod, ako ning balik-balikon, daghan kay naulipon sa sala. Unsa mang mga salaa ang nagulipon ron nato? God number 1 gyud, graft and corruption. Kanig yung kurakot. Gamay pa kong bata, kadungog na ko ana. 1963 man ko na tao, kadungog na ko anang korupsyon. Hangtod na lang karon hapit na ko mamatay, maulang gyapon na graft and corruption. Kaning drugas, gamay pasad ko batanon pa kun ana ng drugas, karon naalang gyapon ng drugas. Sunod kaning insurgency, kanibang mga tao nga gustong gubon ang gobyerno, pinaagi anang underground movement. 50 na kuno na katuig kapin, hapit na mo sa 60 katuig silang nag-operate dinis Pilipinas. Hangtod karon na alang gyapon na sila.
gani ang pipila nila kuno nagkupot nag mga posisyon sa atong gobyerno. Nagulipon gyapon na nato nya niya paning sala sa sugal, kaning sugal grabe gyud, scatter ug uban pa tungits, sweltres, manok, hantak, sige yung sugal. Ilinga imong tupad, inawap ka manugal. Sige sugal. Kasino para sa mga arang-arang pagkabutang. Ana. Nagulipon sa dinato, nanga-adik na. Ana, sunod kaning sex. Sinful sexual activities. Why mga kasal, siging sex. Hangtod na lang pulos laki mag-sex, pulos babae mag-unay na lang sex. Naani mga lugos tungod gyapon na sa sex, patyon ra ba ighuman ang uban. Hastang mga ginikanan o mga igsuon muunay na maglugos sa ilang kaugalingon nga mga kaubas pamilya. Labi na gyud ang mga stepfathers, kasagaran mubuhat na magdautan, ang mga uyuan mo rape naman sa ilang mga pag-umangkon. Apil na sa ning nagwali, kaming na nagwali, muunay naman sa parisyoner. Tungod yapon na sa sala, sexual sins. Kani pipila lang ni akong gisgutan, napay daghang sala nga nahitabo sa tong katilingban karon nga niulipo nato. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte sa atong tan-aw ang maningkamot ug naningkamot based sa ilang track records, pagsumpo nining maong mga sala nga akong ipanghisgutan, mo'y atong butaran. Kay kun ang atong butaran nagpadaghan aning maong mga sala, maulipon lang yapon ta hangtod sa kahangturan. Manindog ta. Mga igsuon, pangayoon nato sa Dios nga dad-on kita niya ngadto sa tinuod nga kagawasan, malipayon ug manlaumon kitang moingon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang tanan nga nangita sa kamatuuran, maabli ang ilang mga hunahuna ug mahimong gawas nun tungod sa mensahe ni Jesus ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang relihiyosong mga balansayon niining panahon sa Kwaresma, maglingkawas kanato gikan sa kaulipnan sa hinobrang pagtagad sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang haylo sa tentasyon sa materialismo sa atong panahon, dili unta magpakgang kanato sa atong pangandoy alang si kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton, ang mga kabos, ang mga binilanggo, ang mga walay kahibalo sa ilang ug silang tanan nga nag-antos, maglingkawas gikan sa ilang mga palasunon sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang Ginoo mobadbad sa gapos sa mga matuuhong mihalina ug sa ingon gawas nun silang makasulod ngadto sa iyang mahimayaong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among pagampo
nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong amahan, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa kasaypanan, dawata, himuan, among kaluwasan, dawata, himuan, among kaluwasan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ikahalad unta kanimo o Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hangay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diya sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, ug daygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matagad lang, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan, ug diling mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imuman ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat maghatag unta kanamo og langitnong tambal aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala ug maglig-on kanamo pinaagi sa imong panalipod nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong kagawasan, divine freedom. Di lang ta magpaulipon sa kwarta ug sa gahom ug sa uban pang mga sala. Salamat sa wa maulipon, nagkapalit gyud natong slots. So ang atong SBF DAG na apay 5,302 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Niabot na sa 512 ang atong nadawat. Ang ato sad nga kadtong God's Healing and Deliverance Powers para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration. Kung nasulti kaganiha,
nga napay 50,651 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Naasad ni 12 slot challenge nga tag 1,200. Nakadawat na sa tag 612 ka challenge. Nya katong para ni Father Arnel, haligi para ni Mama Mary, HPMM, niabot ng atong halin og 9,900, naapay 2,100 ka slots nga nahibilin tag 100 pesos per slot. Nya nani 20 slot challenge nga tag 2,084 pa ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Nga ako lang gining i-highlight na unahon natog palit ning atong paras pista og sa atong Holy Week. 100 pesos lang. Ipadalang sa atong GCash kay available pa mga GCash namo karon, or sa kwarta padala or sa atong bank accounts. Atong gi-flash na dinhi. Ang ako lang paglikay lang gyud mo sa mga scammers. Sunda lang gyud ang atong official contact numbers o account numbers. Nya ang atong schedule sa atong Holy Week na nagi-post naman na diha sa atong social media o sa atong tarpaulin diha sa gawas. Sunda lang na ninyo. Bendita sa Lukay karong Domingo. Nya kada misa na ay pagpamindita sa Lukay, pero sulod sa misa why bendita sa Lukay after the mass. Mo na advice sa atong Commission on Worship. Kay special gina nga blessing isod gina sa misa part gina sa liturgy ang pagbindita sa Lukay. So kamong naay magpabindita Lukay, sayo mo abot niya. Dili gani mo masayo, huwat na lang sad mo sa sunod nga misa. Inana isod gid siya sa misa. Nya atong confirmation ang deadline, ugma na ang deadline sa registration. Di na ta manawat after tomorrow. Nya atong padayunan og sunod suporta sad ang kaning dinner for a cause sa Our Lady of Guadalupe, ang atong patrona sa Sugbo. Na sila'y dinner for a cause ang karong May 10 adto sa IEC. So pamalit mog tickets, labi na gimong dool-dool des Guadalupe o katong makaadto didto. Maarisan mo nato, palista lang mo sa inyong diri sa opisina kay ato nang i-communicate ngadto sa Guadalupe. Padayon mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. 244,000 na ni atong subscribers. Muna akong giingon, no? Ang tanang subscribers, bisag dili lang tanan, katunga lang. Og mao mo palit og slot or kamong tanan nga nakadungog karon aning atong kuan, atong upload. Palit lang og slot, usa lang ka slot, 100 pesos. Fasting lang na ninyo, mga 2 ka adlaw, 3 ka adlaw, kausara mo mukaon, and the rest budget inyong tigomon, nya ihatag nato dinhi karong weekend, awa na, hurot na ni, gaan ra kaayo kung kitang tanan dunay freedom to give. Muna ang atong tema gyud sa Lenten season, pray, fast, and give. Atong tarpaulin mo. Pray, fast, and give. Sige, nindog na ta. Ugma di ay ang ato na sang prosesyon sa atong patron human sa alas 6 nga misa. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos na sa kaluy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa katanan. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salangit ug tanamo, dili na mag-usap.